Paalot ka ko ba? Subaya lang ito sa unahan. Tunahan. Uy, naara lagi marbisa na yun. Mura mo tag... Gilamo ka ni. Pwede kung mong banan ka rin. Ko ba? Ating pa rin ako yaman. Nagpaalot ba ka to? Mura na mo itong buhok o kihanggon. Bakit ka nang isda ka timbungan mo. Sus. Uy, pre! Uy! Yaon! Patay! Ano nga pa ba mga nagpalot? Hindi kayo yung ikaw ang paabot. Sa ingnan tagag... Dali sa diri. Dali sa diri. Sa... Dali sa diri ba doon? Mura man ka kanang nisawan man ka. Mura nakita lang sa akong aloting sawano naman dahil ka. Kanang... Pre, paalot ba kay Kuan? Mura... Wapo ko mong alot ba? Siyempre! Kamay, gusto ko palot pre si mo. Kay bugal-bugal man ang imo pre. Gusto gina ko nga palot. Kaangay ko si mo. Ay, sama yung balik ko liyo gana. Am tabag. Ha? Tulig to lagi. Giingnan tabay kagahapon. Ano gusto ko palot. Ah, sige, maayo ane. Banan ta ka. Alutan. Gahapon giingnan ta ka. Mapaalot ka. Nya, kung minaw. Katong libre kalo. Sus. Balik lagi mo. Balik mo lagi ka. Ako din giinggan yung alot gahapon. Wala siya mo adto dito sa barbershop. Ako sa gitudloan. Sa ato ba humana di kagalot kay? Oh, humana Humana ba? kagalot kay pagkita sa milot. Labi kayo Wala una. kagalot boss. Gwapo lang yung milot boss. Si diretso mo dito. Lagi lagi. Tulog mo Galing lagi mo rin lagi. Gwapo kay galot. Yawa galot kay Shaggy. Shaggy ba Shaggy sa gilid ka ng buhok. Sa gilid ka ng buhok. Sa gilid ka ng buhok. Bunga, gahit ako ulo. Oh, kita ni mo na oh. Barbershop, alot libre kalo. Ah. Kita karon na ihi. Napay ulo ni mo nga burat tagoktongan. Ligo na ba? Oy. Balik ka. Boss, ako na inaikuan kay ingnan ako kahapon pag human ni mo og alot. Ako sa giingnan nga ipaano dire kay magpaalot. Nakita mi karon wa man gyapon nagpaalot. Sige, ligo sa diha kay. Ligo na rin! Ligo! Ya, ligo! Ulo! Ikaw gamit ah. Ano ta? Tarungan ng paalo ta? Gahit ang ulo! Tura ko! 1 hour later. Boss! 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 Palat ka, boss? Di ko boss kaya boss sige. Kadang alok ba? Ito may naga... Ano mga diri ka mapalot na akong barbershop. Pagkakasabo ka ng kuan. Boss. Hindi magawa ng amba. Sige, style boss. Ano boss lang? Dos lang boss. Dos. Gaas ang alot, bay. Gaan ang iyong ulo, bay. Oh? Wow. Paalo ka to? Uy, narari. Ate ko, wala yung kayo pa rin, oh. Kagiinan ta ka. Ano ba? Oh, alot ako, gwapo kayo. Wow. Ay, nanaway na binuuni. Sama na. Ilan ko kapangit ang alot. Ilan ko siya gwapo yung alot. Pero may storya. Kini. Ang ano palatan? Oh, ikaw. Tanawar nung. Siyempre na yung ulot niya eh. Sa gwapo kaya no? Okay, magtara sa amin. Eh, tagay ko sa amin, be. A few moments later. Yung sa maning alot, be. Ate tangi. Muna karon. Karon, iwasan na ako na. Ako ay magbayad. Yung sa mga magas barbiro na yo. Minute 37 seconds later. Sabay mo nung alot niya kung buwan mo. Boss, hindi mo pala, boss. Bakit mo man yung mahuman? Ay, Diyos mo, okay na ka. Ano, tuloy ka, ano, kung gano'n. Di ba ayaw, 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 di ba ayaw,